Morning guys, makita kami ni Bay Ryan. Ka-edit ba iba? Pwede mo ka-edit? Walang kila pa pa. Wala mo naman sa ba? Ansa? Sure pa? Sige, matagod pa. Saan pa? Lagi iusan lang. Asa na Bay Ryan? Kasi palaman na. Ingo nila, galing daw ang palaman. Nagbuhat kaming Christmas tree. Sige. Iusan. Taas ang among Christmas tree. Tumoy sumuko sa kisami. Akit na mo. Gabi, sina. May pula aso pirdi. May isyanding babay sa Christmas tree. Nasangit siya sa dagong sa nagising ang iyang panty. Ito na tanan. Buhat ako og hagdan aron iyang kanaugan. Kami lagi tayo diri. Dili siya makatikan. Lagi kami Kay diri. ang hagdan usaray ang Wala mag-edit kaya. may estudyanteng babae ikakat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dagong siya nagising ang Nagsasalat iyang si panty. BGR. Mikaka ko kay tabangan ang estudyanteng babae nangahulog iway swerte kay nabalik man ang Christmas tree. Nahibilin ang iyang panty. 200 lang. Maong di ay ang iyang panty. Paglili kuwa na'y panty. BGR. Nagka-drive na ba? Sige na. Bye. Ikaw ang layo. Ikaw gusto. Yan Mami. Mami, Merry Christmas ha. Mami, bye-bye. Alas 3. Kasi